Hello mga titas! For today's video, we are going to Central Plaza. Isa ra gyud ang among tuyo ug mga tumiog Central Plaza ang mopalit og ziplock nga vacuum bag para sa mga dagko nga mga jacket para inigbutang sa bag dili bulky tan-awon. Si Adam mo flex daw siya sa iyang OOTD na ay sweatshirt nga na ay robot, tapos soldier na pants, tapos naapagyud siya black shoes. Ingon siya, nindot daw iyahang suot today. Ito ang kuyog for today's laag, si Mamsi, si Ate Dasi, Tita Gladys, and Tita Inday. Guys, padulong mi dito sa Benjamin kay dito mi mo sakay og military truck. Nganong military truck man ang mong sakyan padulong sa mall. Kay ngin-ani man gud ni guys o. Dinhi sa ubon, dugay na mi gibaha dinhi. Mga hapit na 1 month. Unfortunately, ang way padulong sa mall kay gibaha sad. So dili siya maagian og mga gagmayng truck, di po siya magian og motor, di magian og taxi. So mao na nga mosakay mi og military truck. Dali ra kaayo ang among paghulat. Giingnan mi nga mosakay na mi. Tapos si Adam giingnan nga mosakay siya dito sa front seat tapad sa driver. Pero naulaw siya. Kay pareho daw silang soldier pero siya fake nga soldier lang. Ito na lang daw inikadako niya kay basin siya na mupuli sa inyong trono mga soldier. Warning guys, ang sunod nga mga video, luoy kaayo ang mga balay o mga shops o mga restaurants, mga business establishments nga gibahaan guys. So pray for them nga maka-recover sila very very soon. Actually guys, ning baba na ang water level this time kay dugay-dugay naman mi gibaha dire pero hinay lang jud siya ang pagbaba sa water ug dili pa siya safe agian sa mga gagmay nga mga sakyanan. Sumao nga kami kailangan paghihapon namo mosakay og mga dagkong mga truck sama sa mga bagon, military truck ug makanang mga high nga mga truck. So makita na jud nato no nga murag ning baba na gyud siya ang tubig kay ang mga marka sa karsada nakita na, but before it's not even visible guys. Grabe kalalom ang tubig karon pero luoy kayo ang mga negosyante dinhi sa dinhi nga area kay murag dugay-dugay pa ni sila maka-open kay maglimpyoha pa ni sila kaning balay dinhi o grabe jud permente every time nga magnaay magbaha nga dako dinhi. Hoping and praying that the businesses here will be back to normal guys. Ang life here will be back to normal kay murag dako na jud kaayo ang napinsala ani nga mga mga tubig guys, kani nga baha. So hapit na mi niabot og Central Plaza no. Paliko nami og naa nami sa Central Plaza only to find out guys nga ang Central Plaza close di ay daghan pud mi na nga ilad. So it will take more than 1 hour again to wait for the bagun or to the military truck para makabalik mi dito sa pikas side of the world. So naghulat lang sa amin dinhi. Someone told us nga ilahang open is October 20. Pero pag anhid ay nahimo sa Central na change di ay ilahang plano mag-open daw sila back is October 22. So karon pang Sabado. Ay, nailad me guys. Pero it's okay. It's a good experience also for this day. We praise God for everything that happens into our lives, good or bad. And this din hinang tama na nga mong video. God bless you all. Thank you for watching. See you again.